Sus, sab ni gianana eh. Sam sa ning dayhana nga. Ngano nga? Gipailan man ko niya kaso nga. Rit murder. Nga siya naghibaw man siya unsay iyang gibuhat rin ako. Unya, naapay yun siya. Sniklikramo sa abugaga. Nga hinganlan og chasmi. Kanara mga abugaga ha. May kaanyag na ba na? Delikado niya inog. Maibog na nako kay purtirban kong gwapo ha. Pero mas maayos sa ninoon. Haron makakita ko. Kay ganihar man to. Ni pada ang iyang shit letter. Para nga mag-atubang ko numi karong adlaw. Yamat sa ni si Chirilin. Singa na itong bayana. Chirilin? Chirimi. Parihar magngan-ngan sa ni Jasmine. Di ba kaya na inahaganak mo? Maong ni Kiha. Pastilan ka na ramang abugagaha. Sus, krabihar maging ang brighta siya. Maunay na crush kay na ko nga klase sa abugada. Kay gustong tako ngumunay akong nandoon sa pikas kinabuhi. Pero di madakay. Ambisyusa magod. Kaya ka na siya. Nahimo na siyang abugaga. Tungod siyang ka-bright. Nga. Inoon, hilig siya nagwapo. Pero di yung madakay. Maguwang kuno kay ko niya. Ang katon lang babae. Ug natinga ko nga. Kana si Rinmi. Ngano nga hingkiha man siya. Kipay lang kong skrilitir. Nga wala man ko sa niya. Anto may maghusay ron sa balay. Sa bugaga. Nga si Chesmis. Chesmi. Asa ka ng balay niya. Kapatir balibunari akong giyagian. Hindi balik ka niya. Hapon-hapon na ramapit. Iyawan. Rubo ko niya. Anong nagbalay mo sa ning hilig ni mga arator ni. Oh, bukid. Mauni nga. Sus karon first time naman akong life sentence ang kaanak ko silang balay. Anak pa yun may magatubang. Bugat-bugat siguro gini kasuhan ako ay. Ganong dihap ko silang balay. Kasagaran adto maginudan sa operations. In English pa. Mulahos na ko kay bisig ako na rin ilang ipaabot. Gaya sa akong mga client eh. Ginihar ko nagpaabot na humanan akong kaon. Buang nga ginitong tugsok eh na lip man si Chirilin kay ila ba ko ato niya siguro to si Hilmi TV. May pwede mamili si tugsok da kay tambok man ang pilion. Pero gwapo ba dapat to si tugsok da? Gwapong kumuton. Paabot na lang ko kung kanus ato sila mga abot eh. Ano guring balay atong abugaga nga akong amiga no? Matay late ko ani ron da. Unahan ko tong tugsok da. Mas maguna-una sig sumbong ba nga ako'y garip niya. Ya, ako ra ba tong gibali nga. Siya'y nag-rape na ako kay nga sa rin tugsok ko nga. Perti ibuga na ko niya. Hindi lang yung binihapansin nun. Ako nilang yung tagpaagi nga iya kong ripon. Di, naripan dyan ko, di. Karon, ako siyang gikihakay para usban ko niya grape. Gaya ato kong client, eh. Ganihar dyan ko, nagpaabot din eh. Ayo. Dayon! Abli eh. Oh, abli na. Dayon, dayon. Ay. Tani. May ngapon niya. May ngapon, may kinaabot pa ka. Tani ka ka? Lingkod. Yan nung ipatawag mo ko rin mga dresi muhang balay pa yun ito nga. Bukid na makinig inyo. Anong ganahan man ka ni Puyo? Rin? Sus, ganahan ko diri mo Puyo. Mao diri ko ni Puyo. Kay ganahan ko og peaceful. Ganahan ko mingaw. Sa bagay. Ni bagay sa simuhang kanyag gatorni. Kanang unsa man dito mong tuyo dahil mo na ko attorney. Nganong imo magi kung gipatawag dire? Ay si pangutana unya na. Magpaabot sa katong report katong amiga na ko na. Kinsa to si Rilin katong Rinmi TV. Rilin day? Oo. Unsa may inungdan? Nganong iya magkong gikiha? Bahin na ni atubang man tayo noon nga. Kay bawo ka nga. Naagi ko'y pagkaibog mo. Ano yung anak mo na? Sige magkapangutanan lagi ing na. Namti ka na unya na ini kaabot atong usa ka client na ako. Wa pa din siya? Wala pa. Magpaabot sa gamita diri. Siya pa'y nakihante o sumbong-sumbong. Siya pa'y unang-unang sumbong karon. Siya pa'y paway-way. Mas mayo sa kay gustong kay ko. Unsa may mo? Ayaw si panglabot. Ay si panglabot. Kasi sa inyo kay kaon dito sa inyo.
Nikaon ko. Pero may kilayon man, gutong ko kiliagi ko atong nagkakahuyan ditong gagmay. Kasigingan, unsa kay ka na torne nga di ka mangatag? Unsa ba yung mga sunan torne? Buwan na sardinas. Di pa ka ana, makakaon pa ka. Sas! May pamandito sa mga noon. Humba-humba pa man ko. Ikaw ka oy, nagwatahan ko ni kagutom. Mao dahil nang rape ka kay humba-humba rin sudan dito. Silang ribon, pataka na mga wala na kagalian na ng humbay mong sudan niya. Mga ribon, sukad sa kong pagkatao. Kini ka gwapo na ako, mga ribon. Ako bang ganigagara ribon. Leon, Leon. Na, andam na daw. Oh, Your Honor. Ingkod. Noo ko. Mau ni siya nilin me? Ana. Mau ikantin mo? Liit-liit pa. Yung papuwa ko yung way. Sus! Kagwapa na di pa ka na. Nagpapuway tao ko pero may Unsa man kay kasuhan ako na torning nganong ni amo kita diri sa muang. Sinang balay. Ang kaso ani, girit daw nila siya. Unsa? Sige mo. Kining lawasang ripon ko ni. Hoy, dili na ka mongkon, dili na ka mongkon. Ayaw kita pa yun anak day. Aton ni kahibaw ka, ngawa ka kahibaw. Ilugan kay ni mangilog man gani mga change aning itsura ha. Mag-replay noon. Torne, katulungan niya lugos torne. Hindi aw Na! Noon sa naman yung tao noy kasagaran na turne nga akong binadahan babae tag-upat, tulo o lima. Ayaw ko tuon nga torne. Ako to upo eh. Kaya ako gilugos Di niya. kong tuon na turne. Sabi mo kasulti na, di kong tuon na. Kaya kining nagway ako, di ni-repest. Nya siya may ga-report. Siya may ga-imo lagi. Rape na din mo ba siya? Buang ka ni Teriahan turne. Ako pa mong kanino i-rip ani niya, torne. Nalaman ako sa nina, wa masalog. Kay dili, hindi ko gusto na mubiraman niya kay nagpachancing ni sa kuha. Iyo kong gibunot dito sa kalibunan. Human, mauli siya. Pwede ba din na babae mo rape sa lalaki? Uy, di pindi. Di siya man ako gusto na ko. Ako ang may gusto niya. Ana ako na turne. Mga ko ang gireklamo siya. Kay gusto ko nga magparit kung siya balik kay hindi yan kunyari ko balik. Papriso niya na ako siya. Ay, paano na siya balik para dito mapiso? Napakalaw rin. Magpapiso ko yung muli ko ito niya. Tok sa koy. Rape pa siya ba? Eh, bakit ako? Hindi ka mo itong katorne?